The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Romans 8:1, "There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes." Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Let us examine our conscience kung nabat tayo mga sala. Kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ang mando sa Dios nga kini mapasaylo, pinagi sa imong paggamit sa prinsipyo diya sa 1 John 1:9, the recovery technique or rebound technique. Kini nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior, and you will be saved. Busa sa hilom mag-andam tas tong kaugalingon, let us pray. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan, dining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo Dios. Buhi pa kami ning among lawas, di mailhan nga ang imong grasya nagalihok pa sa among kinabuhi. Kining tanan o Diyos tungod lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya. Nga nagaginhawa pa kami, imo pa kami giyatagan og lugway, kaya na pa mga kay plano sa tag-sa kanamo. Musa uban ni kami ning adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong.
pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, our mentor, the only teacher of truth. Musa, salamat daan ninyo Diyos, nining imong mga mando, imong pasidaan, imong protocol, imong plano alang kanamo. Salamat sa among Bible study, pinagi sa YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw standa natong mga higala, mga igsuon dihan ni Kristo. Welcome na usab nining atong Bible study through the YouTube. O ganiya pa kita makadupot ni ining atong tunanan nga giuluhan og Christian integrity. O karon magpadayon ta sa paghisgot niini. As we have said already, the Christian integrity is the strength of the advancing believer. Mao ni kalig-on sa magtotoo nga nagasibog na to sa una, nagaabante sa iyang Kristohanon nga panginabuhi. O gato na sanggi define kining maong integrity. The word integrity means wholeness of character, consistency of word and deed, uncompromising adherence to a code of values. O, of course, Christian integrity comes from living by the Word of God. Ang atong pagkinabuhi, ginamit ang kamatuoran, pulong sa Dios. O kining maong doktrina padayag ka na to, it presents the Christian way of life as a dynamic unity. Kay ang matag biblical command mando diha sa Biblia alang kanatong mga magtotoo reveals an aspect sa grasya sa Dios. But all His grace provisions nagalihok kini silang tanan as a single system of power and love. So ang usa ka magtotoo nga nagakinabuhi within God's system of power and love ana og nanag-iya niining gitawag og Christian integrity. So okay, atong ipadayon kini atong panghisgot bahin ining maong pagtulunan og ato namang gihisgutan kagahapon nga ang Dios ana siya'y pamaagi nga hingpit protocol plan which is perfect og ana siya'y pamaagi nga hingpit perfect protocol nga awagan ni kita'y katungod pag that we bend o change or pagpabintahan yan. We don't have the right to change, to alter, kay hingpit gud siya. So naa siya paagi bahin sa pagbubo sa iyang mga panalangin. How He pours the blessings on us. Ngari ka natong mga magtotoo nga ang paagi niya mao nga kita patubuon diha sa iyang pulong o kining pagtubo sa iyang pulong pinaagi lamang through the study of His Word on a daily basis. Agi ka na og pagtuman sa iyang mando diha sa 2 Pedro 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pagion kita sto ka ang ubahin the level of spiritual growth nga ato naman kining gihisgutan ang una niini mao ang baby believer, the first level. So ayaw hunong diha padayon gihapon sa imong spiritual momentum aron kabot nimo ang ikaduha nga level which is adolescent stage
O niya, pagpadayon ni mo nini, maabot yun ni mo kinatasan o kinalabuan nga mga spiritual maturity level. So, once makabot kita niya ng spiritual maturity level, believer, as a believer, o diha sa maong ang na natay katakos. May katakos ka na nga buuan niya sa iyang panalangin. So, I hope nang klaro na nimo, fellow believer. So, tubo yun. Tubo diyan sa pulong sa Diyos. Kaya abi nimo, God is just tapping His foot, just waiting for believers to be able to reach spiritual maturity. Kaya kini kung spiritual maturity stage, mao na ni ang capacity stage, ang katakos. Capacity to kanang receive God's blessings, capacity for life, capacity for love. Okay? So, hinumduman na to nga saan kini sa Dios to pour out His blessings sa diha nga kita makakabot niya ng katakos nga bahin inunta stage, capacity stage. O kining iyang mga blessings, kitang mga magtutuo ang ang tumong nini, ang target nini. Sa ato nang nasayran, ikan sa dong kapawan sa integrity of God, pagkamasaligan sa Diyos, nga every time God promises a thing, bisag unsang butang, kana yung butang nga is always guaranteed. Garantisado gyud. Sa bisag unsay isaad sa Dios, kanang maong saad garantisado. So, napabakay pagduha sa pagkamasaligan sa Dios. Dios na gud nang misaad. So, ang tugon ra gyud sa Dios mao nga patubuon lamang kita sa pulong sa Dios. Kaya ang Dios moingon gyud kanimo, inigahamtong na nimo anak, di gyud ka magmahay. Di ana ang mga labihas kadaghang nga panalangin nga akong giandam para nimo. So, karon, by the way, karon ato nang giingon dinhi nga ang tumong o target sa mga panalangin sa Dios mao kita nga mga magtotoo. Kita ang tumong. Dili itong mga di magtotoo. Wa sila labot nini. Wa pa sila. Pag manggani sila makatungtong sa unang ang-ang nga mao ang kaluwasan. You see? So kita ang mga magtotoo, we believers are the target sa mga panalangin sa Diyos. Mga magtotoo ra. Okay? Nangano mang mga magtotoo man. Tungod kaya mga unbelievers, man lagi sila relasyon ngadto sa Dios. They don't have any relationship. In fact, they are not members of the family of God. So, kini sila labot sa mga kaayuhan nga gigahin, gitagana, giandam sa Dios sa iyang mga anak. Ug ikaw, anak man sa Dios, you are a member of the royal family of God man. So ikaw ang tumong niining maong mga panalangin. Well, una sa tanan, wa man sila mutuo ni Ginoong Jesucristo. Ang mga unbelievers. Wa sila mutuo kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas. Nga oy kanang requirement nga mamahimo ang tao nga anak sa Dios, mamahimo nga sakop sa panimalay sa Dios. Nanas Juan 1:12. Yun sa may gisulti des Juan 1:12. Apan kadtong midawat og misalig kaniya kang Ginoong Jesucristo,
gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios na. Now, well, angay na itong hinumduman din nga ang mga blessings nga gisaad sa Dios kanato nga mga magtotoo, dili niya mahatag ngadto sa mga dili magtotoo. Apan tingali mo ingon ka, naaman lagi mga unbelievers nga excuse me, nga nakadawat og mga blessings. Naiuban o ganit daghan kanila nga murag blessed pa kaysa mga believers. Well, paminaw. Paminaw gyud. Ang Dios mubo sa iyang mga blessings ngadto lamang sa iyang mga anak, mga believers. Once makaabot lagi kini sila sa maturity stage o capacity stage, ang Dios mubo ngadto kanila directly. Nganong directly man? Because anak man kini sila sa Dios. Okay? So directly, diretso. Ang Dios, on the other hand, cannot bless unbelievers directly kay lagi di man sila sakop sa panimalay sa Dios. Now, mura man tag nagbalik-balik nini. Aron gyud maklaro nimo ba? Now, paminaw, ang Dios mo panalangin sa mga unbelievers, not directly but indirectly. Nasabtag yun ipagayo. Ang balikon, ang Diyos mo panalangin sa mga unbelievers, dili directly but indirectly. Pinaagis gitawag taog blessing by association or through the pivot nga maong kaning pivot, P-I-V-O-T, mao ni ang mga hamtong nga mga magtotoo. Now, mao nang makadawat o ingnon ta malagputan o mapiskan ang pipila ka mga unbelievers because again through blessings by association or through the pivot. Nasabtan mo na. Apan again, ang mga unbelievers do receive blessings, but those blessings that they receive are not as secure, not as superior quality as that which mature believers receive. You see? Now, kinahanglan inumduman na to. Let's bear in mind that the blessings that God had promised and prepared for believers, alang ka na itong mga magtotoo, giandam na ni iya na ning gitagana, giandam na sa kaniya tungwa pa ang tanan. He had them ready in eternity past. Sabtag na. Now, let us also remember that all the blessings, tanan nga mga kanang panalangin nga, every believer is entitled to receive, nagaagad entirely sa saving work ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Mao na giagad. It is all through the courtesy, love, mercy, ug sa grasya sa Dios. But most especially those blessings all depend or are based gibasihan lang entirely on what Christ has done at the cross. Kung sa iyang nabuhat dito sa cross nga kaluwasan. And of course, ang mga panalangin sa Diyos being poured only to mature believers are of superior quality. Dili ni kanang ingon-ingon nga ang kalidad nini. They are secure and will last forever. And they are guaranteed for every mature believers. Di man ninang underline the word mature.
kadto lamang mga hamtong nga mga magtotoo. Kaya binimo, fellow believer, paminaw, the blessings that you receive from the justice of God as a whole from the grace of God, aside from being of superior quality, secure and eternal, kini testimonya kini to the love of God. It is a testimony. Yes, a testimony kana sa gugma sa Dios. Gugma sa Dios for you, believer. Now, kung maghisgot gani tag gugma sa Dios, wa bayay labot niya na ang February 14 kanang ingon lang Valentine's Day wa. Ang love of God di musibo ana. Naamanggoy manghatag og mga cards anang okasyon na, di ba? 1 Corinthians 13, love is kind, love is patient, etc. Now, by the way, the love mentioned in the Bible has nothing to do with emotion. Why labot ang emosyon, oy? The love mentioned in the Bible has nothing to do with our emotion sa atong pagpati. But it has everything to do sa atong mental attitude. Sabta gina. Busa, kining maong matang sa gugma nga gisgutan diha sa Biblia is a mental attitude. So when we talk about the love of God, God can prosper a mature believer with the maximum expression of love. Kana nagpasabot, it has something to do with your mental state and your spiritual state. You see? Now, okay. Pagpadayon nato sa paghisgot nining doctrine of blessings nga ato naman inggi tukbil. Now, sa ato nang giniingon nga ang Dios nagaandam. He has His awesome, marvelous, fantastic blessings ready alang ka na itong mga magtotoo who are now or who now have the capacity to receive. Kinakaabot naman kini sila sa kinatasan nga ang the topmost stage, which is spiritual maturity, the capacity stage for believers to receive God's blessings. Sa laingan, niining mao nga mga blessings, the escrow blessings. Those blessings are so very secure. And of course, of superior quality. Taas o kalidad kini. And we have already said that these blessings had been promised, prepared, gitagana ng daan sa Dios dito pa niya kini andamas eternity past. So pagyud ang tanan. And we also said that all these blessings that every spiritually mature or winner believer is entitled to receive, kini nagaagad lamang entirely sa saving work sa atong Ginoong Hesukristo dito sa cross. Akong sublion, it is all through the mercy, love, courtesy, and grace of God. And of course, ang mga panalangin sa Diyos being poured on itong mature winner believers are of infinitely superior quality. Indescribably superior. Di na yun mo na dili na nimo ma-describe. Di na nimo mahulagway. Kaya kini secure and assuredly will last forever. Kining mao mga panalangin, by the way, nga gigahin, giandam sa Dios alang sa mga mature winner believers. Kini nagagikan sa
hustisya sa Dios as a whole from the grace of God. Kining maong mga panalangin nga atong hisgutan dinhi are a testimony, pagpakita gyud kini, pagmatuod sa gugma sa Dios. Di man gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios mao kining gugmaha nga daghag mga ginahulagway sama din mosunod. Sama na yung mga ingnunta mga synonym o pagulagway niini. Okay, ang usa ni love complex. Ikaduha, God's power system. Ikatulo, protocol plan of God. Ikaupat, integrity envelope. Ikalima, divine dynasphere. Ikaunom, the Christian way of life. O uban pa. Now, balikon ko sa pagpatinaw nimo, igalang magtotoo nga. Ang gugma nga gisgutan diha sa pulong sa Dios, dili ka ng gugmaha nga naibawas tao nga nagagamit lang sa pagpati, kundi gugma kini nga nagagikan sa pangisip, sa panguna-una from our mental attitude. So ana sa panguna-una. Okay? Nahinumdum ka sa gisulti diya sa John 3:16. For God so loved the world. Wa na magsulti o God felt in love with the world. Sasabot ka? Wa mo gamit ang Diyos sa iyang pagbati diha. Migamit siya sa iyang panghuna-huna. So, kung buot kang higugmaon sa Dios, nan, higugma, dawata, tuuhi si Ginoong Jesucristo, nga imong Dios ug manluluwas. O gani, maimo ang kinabuhing dayon. Humanibo tuuhi si Ginoong Jesucristo. E mo ka na prerequisite nga agian sa tao, una pa siya mamahimong anak sa Dios, ug mahimo na siyang sakop sa harian ng panimalay sa Dios. Humani mo tumana ka na. I mean, ang iyong pagsunod niya ng mao nga unang lakang, karon kay misuod ka naman sa plano sa Dios, at the same time, gibalhin ka na, excuse me, gikan sa takna sa panahon, ngadto na sa eternidad, nga diin nagahimo sa kanimong lungsuranon o lumulupyos langit, meaning tagalangit ka na. Filipos 3:20. Tanawa na sa Biblia. Now, so, ayaw na ka na kalimti. Nga sa higayon nga ikaw magasimba sa Dios. Kinahanglan nga simbahon mo siya, pinaagi lang sa Espiritu Santo o sa kamatuoran. Na nasa Juan 4:24. The rest of other ways, ubang mga paagi sa pagsimba, mo na gitawag natog ritual without reality is meaningless. Why kahulugan? Kasabot ka? So, ang pagsimba ta sa buhi nga Dios, pinaagi lang sa pagsimba kaniya sa Espiritu Santo ug sa kamatuoran. Through the Holy Spirit and truth. That's what is called ritual with reality is meaningful. Okay? Karon, balik ta sa atong paghisgot bahis mga panalangin nga. Ibubuon niya sa Dios kanato mga magtotoo. Inig abot na unya nato sa kinatas ang sa atong espirituhanong pagtubo. Unsa man kini? Espirituhanong pagkamtong, spiritual maturity. Well, niyo sa punto nga kinahanglan tang hatagan og dakong pagdagad
O unsa man kini? Mao kini. God is not going to bless you as a believer because of you. Kasabot ka? God is not going to bless you as a believer because of you. God, paminaw, God is going to bless you because of Him. Because of God. Remember that. Inumdumi na. Inumdumi na pagayo. Mo'y hinungdan nga it is important to realize nga ang tanan nga mga kaayuhan, bisan pag mga pagsuway sa itong kinabuhi, ang tanan nagagikan sa grasya sa Dios. O nga inig buo na sa Dios sa iyang mga panalangin nga rika nato, kana nagpasabot nga nakadangat na kita sa pagkahamtong o pagdangat sa higayon nga may katakos na kita sa pagdawat o pagpahimulos to enjoy niya ng mga panalangin tungod sa pagkamasaligan sa Diyos because of God's integrity. Kita nimo? Balikon ko sa pag-ingon. Nga God is not going to bless us believers because of us. God is going to bless us because of God. Because of who and what He is. Listen. When God pours out His blessings on us, believers, nag-abot nato spiritual ng paghamtong, that is when God is glorified. God is the one who glorifies God. Sabtag yun na. Kaya nakita niya nga usa ka magtotoo nakaabot niya ng ang sa spiritual maturity, kana mo'y maka-glorify, makahimaya sa Diyos. Dihaan ang bahina nga atong mahimaya ang Diyos. Ug ang Diyos mahimaya nga maingon na siya dihaog. Da, ingsalir gyud ang akong plano. Kay nakita nimo ang pagkamatuod sa gidangatan ining maong magtotoo. Karon napamatudan na ining maong hamtong nga magtotoo ang katinuoran, the reality sa akong plano alang sa mga spiritually mature believers. Kasabot ka? Now listen, paminaw. Sa ginangatan sa hamtong nga believer, iya kadtong giagian ang mga ang nga kinahanglan iyang agian sugod sa iyang pagkamasuso nga magtotoo, baby believer, infant believer, lampas sa pagkahingkod, adolescent, ug dayon ang spiritual maturity. Kadtong tanan nga iyang nalampasan, dili katugumikan sa iyang pagpaningkamot sa pagbuhat sa mga paagi sa pagkabot sa paghamtong, kundi gumikan lamang kadto sa mga pagsangkap sa Dios aron iyang malampasan ug makabot ang maong tumong, reaching the spiritual maturity stage. Di man ni ang kadtong tanan gumikan lamang sa pagsangkap sa Dios sa maong magtotoo. Sa ato pa, wa gyud siya iyahang nahimo. It's all done and accomplished because of the grace of God. Inubanan sa pagbaton sa mong magtotoo sa iyang pagkamapaubsanon. Humility. Usama ng mga butang nga gikinahanglan. Iya lamang gipahimuslan sa paggamit ang mga pagsangkap sa Diyos kaniya. Paggamit sa mga sungbanan, mga talamdan, mga kamanduan sa Diyos in relation to reaching His spiritual goal, which is spiritual maturity, capacity stage. Sabi nimo, mao kini ang lintungan na nga bahin o grasya. Mao ni. Ang tinuod,
Wag yung kay imo. Kita nimo. Wag yung kay imo ha. Ang tanan iya ha sa Dios sabtag yun na. Now, wa man po ni magpasabot nga mulingkod magmika ka na lang, maghuwa ito, mahagbong. Dili. Samtang ikaw nagahuwat, ikaw nagapadayon sa imong pag-abante, pagsibog sa unahan, pinagi sa unsa. Pinagi sa imong pagtuon, pagkaton, o pag-unsa, pagdawat sa pulong sa Dios, pinagi sa pagpatuhop niini, aron mahimo na kining kabahin sa imong kalag. Ang imong pagtuman o pagsubay o paglahutay niining mga kamanduan nga gipahigayon sa Dios, nanginahangan og paggahin, paggugol sa imong panahon, agig sunod usab sa tugon sa pulong sa Dios. Nga kinahanglang atong paliton ng panahon, lukaton ang panahon, redeem the time. Because the days are what? Evil. Naitugon sa Dios. Redeem the time. Because the days are evil. You see, mayroong danon ang matagtak na ba? Mayroong danon ang matagtak na, matagutlo, matagutling sa atong kinabuhi. Bisan tuod. Ug ang atong panahon dinis kalibutan, usa lamang kato kung itandi sa eternidad. Gusto? It's just a drop in the bucket. So ang mga panalangin, the temporal blessings nga atong madawat gikan sa Dios dinis panahon, dili kini sila anugon bisan og kutob ra kini natong mapahimuslan dinis yuta. Matud pabitaw sa a fortiori ni Apostol Pablo. Kini mga legal na ni mga butanga. A fortiori. Latin manimpunga. Matud pa sa a fortiori ni Apostol Pablo, sa matag panalangin nga itong madawat, karon din sa itong panahon, anaa kini bugti dito sa eternidad. These are going to be parlayed in heaven. So, nagyod masayang kini sila. Correct? Mga hinungdan. Naangay natong hinumduman sa kanunay ang doktrina sa personal sense of destiny. Kaya kining tanang mga butang nga magakahitabo sa atong kalibutan karon, anaa kini kahulungan. It all has its end. Kining tanan. Ang kalibutan, ang kawanangan, ang kalangitan. Kaya kung ana patay familiar computer, kining tanan i-reboot. Sabot ka? I-reboot kining tanan. Lanayo ni. Okay? Papaso ni, lanayo ni, i-upgrade ni ngadto sa new heaven and new earth. Ana pagyoy New Jerusalem. Kaya nga naman, temporaryo lagi ning tanan. Ini ba nga ito? Pag kinabuhay karon, temporaryo. Mo'y hinungdan nga ngaytang mga Kristohanon mututok lamang adtos mga butang di makita. Naraban na pulong sa Dios. Kaya kini mga butang nga makita, lumalabay lang. They are temporal. Apa na mga butang nga di makita mo'y permanente. Sabtag yun na. Ug ang mulungtad, mao katong mga tao nga mutuman sa kabubuton ug plano sa Dios. Busa, ato dinhing makita. Nas pag-abot sa mga kasakit, many people do not understand that suffering is an integral part of this system of blessing and happiness. Di lamang mga kayuhan mo ay angay natong tan-awon nga panalangin. Kung adun naman ugaling mga
nagkalanlaing mga pagsuway o kasakit sa itong kinabuhi as Christians, as believers, ikaw rang makasusi sa imong kaugalingon o mutanaw. Gidisiplina baka kuani? O kauban baka kini aron samot pagkalig-on ang akong kinabuhing Kristohanon? Apan ang nagkalanlaing mga kasakit nga moabot sa itong kinabuhi, dili angay nga makabalda sa itong Kristohanong kinabuhi. Dili kita angay mabalda ni ini nila. Kaya kung adunay nagkalanlaing mga kasakit, mga katalagman, mga gumunhap, nga magpanghitabo sa itong kinabuhi, unya mabalda tayo noon sa itong espiritual ng kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, then, that is where a Christian becomes a loser. You see? Mahimo na nun tag bildiro. Bildita sa langit nung away. Mauna, ang Kristohanon nga mulungtad, mabitaw na usahay nga, moingon sila nga, kadtong mulungtad, mo'y maluwas. Pero ang kaluwasan nga gisgutan to o diha, dili ka na kaluwasan para sa eternidad. Ato rago nang aklarohon. Ang kaluwasan diha para sa imuhang pagka mananaog, i-winner. So, ang usa ka Kristohanon nga dili mabaldas iyang kinabuhi samtang siya nagapasan, nagsagubang sa mga nagkalinlaing kasakit o pag-antos o pagpiit. Kung nakita niya nga kinikauban sa iyang pag-abante siyang kinabuhi, then he becomes the better for you become the better for the suffering. You become stronger. Ikaw na lang itong hisgutan. You become stronger, you become better for the suffering. You become stronger as a believer. You attain a much clearer perspective of eternity. Kasabot ka? Mao ka na ang tuyo sa kasakit aron mahimo ka na nga panalangin. Apan kung sugod kang ago, bagot-bot, nga anong naingon man ko ini? Nga ano man na? Mura magdi na nako kini mada. Ug kada mo'y kinalisuran nga kahimtang. Now, because discipline, suffering, ang kasakit, tungod kini disiplina ka, mao ang klasis kasakit nga, di ni mo maagwanta. Di ba niya? Ang kasakit nga imong giantos nga di nimo maagwanta, disiplina na. Ako lang kang itagaan og unsaon nimo pag-ila kanang unsa man ang kasakita. Disiplina ba na o panalangin? So, ang kasakit nga di nimo maagwanta, disiplina ng klasiya. Apan kung ang tuyo sa kasakit, panalangin, hinumdumi ang gisulti sa Korinto. Walay kasakit ihatag ang Dios nganha kanimo nga di nimo kaya o di nimo magwanta. Kaya, magwanta na nimo eh. Na mag-uban na to nga mura man pud gudog mga way buot, gamay ra sakit, mag-itok-itok dayon ta. Mureklamo dayon ta. Ngano man ni? Ngano man gud ni? Ngano man gud na? Why did God let this happen to me? O si, maura ba na isagad gani atong ikasulti? Apan wa di ay takaybaho nga kanang kasakit nga gipadangat nato sa Dios. Now, hinumdumi kini. As a part from the law of volitional responsibility, kung nagapadayon ta sa atong kinabuhi, unya, mukalit lag-abot ka na itong mga kasakit sa itong kinabuhi. Hinumdumi nga kana gitugutan sa Dios nga mudangat sa itong kinabuhi.
Remember that. And remember this point of doctrine. Inumdumi kining puntos doktrina, why hitabos no kinabuhi nga ang Dios hingpiyong wa nahibawa pag-ayo ang Dios anaw Maubitaw nga gitandi sa Dios ang giingon nga why usa ka langgam nga mahagbong nga dili siya mahibaw. Kay bawo manggani siya pilay buhok sa ibong diyaw mo na. Ikaw pagka nga kanang imong kinabuhi, mulingiw siya, mupiyong siya kung doon na may tabo. Dili Maubitaw nga, ang Romans 8:28 karon maklaro gyud nato. Bisan ang kasakit nga moabot sa atong kinabuhi para sa kaayuhan. Sabta gina. Kay paminaw, ang Dios nagalihok ni ining tanan para sa kaayuhan, para sa maayo. Kasabot ka? Og sabta gina. Og tungod niya na, dili taang nga mahimot ang mga Kristohanon nga gitawag og arit-itan, mabot pasabot. Reklamador ba? Bagot-butan. Kung doon kasakit nga mudangat nimo, immediately ang kasakit mupugos kanimo sa pagtutok sa salamin. Inigli-li nimo sa samin, unya mo timbang-timbang ka sa pagpangutana sa imong kaugalingon o ano maning ni ang kay kasakit unsa man latigo baghani sa Dios o kapag duslit kini sa kong sampot aron ko mosamot sa pagsutoy nga tusunahan duha ra ka butang o tuyos kasakit apan kun maghisgot gani tag kasakit para sa panalangin kaayuhan taman sa ginhawa kana kaayuhan apan kinahanglan nga atong gamitan og mga sangkap kung way sangkap na ang problema mo resulta niya na. That is why we call this, we naturally tend to associate happiness with what we consider to be pleasant circumstances. However, ubos sa permissive will of God, nga tugutan sa Dios, permissive will, atong masinati both pleasant and unpleasant circumstances in the devil's world. This has been a characteristic of cosmos diabolicos, the devil's world, since si Satanas took over the fall of man. Now, sumuna, subahin pagyod nining doktrina sa panalangin. Ang Diyos sa ato nang giingon, nag-aandam, nagatagana sa iyang mga panalangin, mga blessings, didto pa sa eternidad. Ephesians 1:3. Giandam ng daan kining maong mga panalangin sa kaniadto nga wala pa ang tanan ug nahimong gitumbok na ang maong mga panalangin sa dihang ikaw na himong anak sa Dios. Pinagi sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Ato ning ipadayon ugma. Diha ta kutob una o ayaw say pa ang pagsubay niini. Ayaw sipyat sa sumpay niini. Okay? Di nilang una kita kutob. Magampo ta. Amahan na mong langit no nagapasalamat kami kanimo. Nining matamis nga higayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo klaro niining mga butanga nga may kalabutan sa among pagtulunan nga giuluhag Christian integrity nga mo kini di ay makabot sa diha nga kami
makaangko na niya ng katakos sa pagdawat sa panalangin, katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Lamdagi pagyud kami dugang kamatuoran. Salamat nining among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik din ni ugma, aron kami makapadayon sa pagsunod sa imong mga pahimangno, pasidaan, imong mando, imong plano, imong tuyo sa among kinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.